aduna kami nadiskubrihan solusyon sa atong mga pangandoy tinguha sa atong kinabuhi. Ako di ay si Lucy Umpok Bahian, taga Cagayan de Oro City. Ug akong bana, Si Ramil Bahian, lumad gimi nga taga Cagayan de Oro City. Na namin nagpuyo karon diri sa Ontario, Canada. Ug na may dobok anak, 20 anyos o 14 anyos, puros lalaki. Ako sab nagtrabaho sa usa sa mga manufacturer industry dito sa Canada. unya ako usab usa ka caregiver. Dayon usa kami kaalagad sa Ginoo ug usa sad kami katagya sa digital business owner. So, way back 2008, ako ni silang gibiyaan, akong duha ka anak o ang akong bana sila. So nahimo siyang nanay, nahimo pud siyang tatay. So tungod pag adto na ako sa Canada, grabe ka kapait ang akong mga kalisod nga akong naagian kay sa tungod kay gibiyaan lagi na ako kong pamilya. Sa buntag dili ko katrabaho og tarong, madisturbo ko kay akong hunahuna nara sa akong pamilya. Sa gabi dili ko katulog. Plus pag yun sa amo nako nga grabihan gyud ang ilang trato sa ako. Amo ra bitaw ka ng slave. Pero salamat na lang sa Ginoo kay ang akong goal nga moadtog Canada ay moadtog Hong Kong kay mopadulong mi dinhi sa Canada. So tuod man nakaabot ko sa Canada to by 2011. So praise God, pag-abot na ako sa Canada, ay grabe man dai pud kataas ang standard dinhi. Nga 18 ko ka oras sa isusulod sa kaadlaw magtrabaho 18, 16 usahay 10 oras tungod kay gipaspasan nako kay ako lagi silang kuhaon dinhi nga magkahiusa na mi diri sa Canada. Mo na among pinaka-goal nga magkahiusa sa Canada. Akong tibuok pamilya. So fast forward nakaabot sila dinhi 2017. Yeah. 2017 nakaabot sila dito 2017. Happy gid kay sa nga tanan ko nga for a long period of time gibiyaan ako sila hangtod nagkahiusa nami sa tibuok isa ka balay. Ang ako lang pinakasad gyud kaayo nga imbis kay nagkahiusa nami sa Canada tungod sa taas kayong standard dinhi, standard of living sa Canada, magtrabaho ming duha, nag-full-time ming duha. So ang akong duha ka anak dili na nako maatiman nga maadto sa eskwelahan, pagluto, ug unsa pa ba mura bitaw mig nag-cycle lang among kinabuhi tungod sa kataas. Kay daghan man kay tagbayro nun dinhi, bayad sa kuryente, bayad sa tubig, sa mga kinahanglanon sa bata, sa balay, o apartment, insurance, tapos mga daghan gid kay sa tanawon. So syempre kita mga Pilipino mutabang pud ta sa atong pamilya sa Pilipinas. Natural gid na siya nga mutabang gid ta. So mao na siya nga ningon ming duha, sus Ginoo ko kay nanglan kita mangita og solusyon ani. Kay kami naglibra mi sa paycheck to paycheck kada monthly, kada buwan nga, kada kinsinas na isweldo, bayad ra man kutob. Kung naamang gani mi natigom, gamay ra gyud. Nya kami do nagstoryahanay lagi mi nga dili pwede nga natong kinabuhi kay nagsakit gid among likod. Sakit among likod, sige na mi santa iya na lang mig hiloton ko niya ako pud hilot niya. Kay tungod lagi kay nanakit na mong kalawasan tungod sa pagtrabaho. Muna nangita gid mi og solusyon. Salamat sa Ginoo sa akong amiga nga nagkita mi sa usa ka parte, iyang gi-share sa amoa ihang link. Iyon siya dahil ako i-share sa imo, ako ni i-share sa imo, ako ning lantawa lang na. Tuod man pag-abot na ko sa balay, amo giday na siyang gilantaw. So sabi ko, hala mao ni among gipangita. Mao ni nga payta na solusyon nga while nagtrabaho ka, at least na apoy nagtrabaho sa imo 24/7 in the background. So ko nga mao ni mao na niya tong solusyon kay una nga among gipangandoy, mag-retire na mi at the age of 50 para at least mga piskay pa ming duha, mag-travel na lang ming duha, yung anak kay anak ang panahon na makahuman-human akong anak, akong kamahuran na mga college na. Ko na natay panahon nga kaming duha kay dugay ra gud kisahan ming duha, wala mi nag-uban. Then sa akong duha ka anak, so mo na among isa ka pangandoy sa kinabuhi. Plus maka-focus mi sa among ministry nga naa ka karon nga nag-alagad mi sa Ginoo. So salamat sa Dios sa akong amiga nga iyang gihatag sa amo nga link nga maugid na ang nakapausab sa among kinabuhi. So karon ay salamat sa Ginoo, part-time na lang ko, nag-part-time na akong trabaho. Siya na lang ang nag full-time. So ako na ko daghang panahon sa akong mga anak, sa akong bana, makaluto na ko, nara ko sulod sa balay nagtrabaho, then nag-part-time na ko ginagbay sa gusto na ko nga magtrabaho ko, kay nakakuan na din ko, nakalink na ko ani nga negosyo. Busa kami karon mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Amo ning gi-share diha sa inyo Kay kani siya nga business doable ni siya, legit ni siya. So wala kay worry kung
busa nga i-check lang ninyo ang among link www.lucyramilbahian.com. So i-register ninyo yung pangalan, ang kanang email address para makita sad ninyo ang among nakitaan. Take a leap of faith. Malay mo para ni sa inyo ha kung nangita sad mo og kasulbaran sa inyong mga pangandoy og tinguha sa kinabuhi. So, then, basta i-click lang ninyo www.lucyramilbahian.com. So, ubanan sa atong sa mga makagagahom, sa atong sa kahitasan sa Ginoo. So, natay mga kasulbaran. So, kung ang Ginoo na sa atong tanan, nagauban ka na atong tanan, wala gi imposible sa atong mga panangandoy ug tinguha sa kinabuhi. Og daghan kay salamat mga kaigsuonan, mga kahigalaan. So, take a leap of faith. Bye for now. God bless.